kay maglungag pa ko Ay, dito. unya na, uy, pauway sa intawon ta. Uy, kay... Kapoy pa kayo. Indoy, tanaw ni mo ba? Maayo ba ka, no, kung patubangon ako Sir Marlon ni nagdomingo, nagpamisita niya? Ato ba nga lang, uy, nga na di ay. Uy, masa ko ganahan mo atubag tao nga, way tahod gud. Ato ba nga lang, good, bisag wa kay gusto. Anugon kay Len. Anugon? Ano anugon man? Anugon? Kay panagsara kayong dato, uy, nga mga sawag sama nato. Paghilom di eh. Taka, nagkatabi. Sus, kalma lang, sister. Dagal mo. Dili di ay ka. Kung pananglit ikay maasawa ni Sir Marlon. Ngamot lang. Sige na lagi mong storya ging ana. Maasawang Sir Marlon, maasawang Sir Marlon. Ano Kanindot, lagi mong tatay? huy, ikaw ba? Kanindot na ana. Dato, mga sawa og sama nato, pobre. Yeah, Maruhay kanindot ta. yung taon ana. Ay, Hilom pa lang nagkasukko. Pinaplin ba mo ko? Kaning ako, atambag, rani. Kay kaning yung gayon na len. Talagsaon ra kaayo ni. Puyan, paminaw. Pagbuhilom na lang ka, Andoy. Kaya kung unsa gani ni, Domingo, ato ko tibok adlaw siguro lungsod eh. Apoy ni mo. Wala, sige. Aron mabunalan kang tatay sa latigos kabaw. Hoy, dadaan ning akong baldi, oy. Sa maning bayhan na, oy. Tako. Telepon, telepon. Tayo natin, pagkuhat. Mana. Ato ang damon na tanan ha. Para inig-abot ni ma'am, diretso na. Sige. Ato tigsuyan mo. Amo ka mantiga. Pitsil na, baldi na. Ato ting suwayan ba para ato yung maklaro ba nga tinuod dito? Unyang gabi na. Di na to ang angon. Kasabot ka. Ano man? Sige naman. Adlang dako. Unya na ni kagabihan. Mangandam matas gamit. Di takdol mang gyapon karon gyapon adlaw takdol. Suwayan ang gulato god. Ay palag. Tuli-tuli man ka. Kung sabi ka, oy. Takdo lagi ron. Pero dunay oras do. Inigsubang sa buwan. Mauna na. Mao gani atong suwayan. Di lagi mahimo karon. Kaya nga ato, kung suya na to karon, nakibaw kung di gud mahimo. O nang andamon una na to karon, buhan inig kagabi diretso na. Kwarta na. Ang ikalibang pa hindi karong adlaw. Tae pa. Dili pa kwarta. Kasabot ka? Puting panapton. Usa pagit. Usa na siya? Ano na to himo ako paklibang sa kantin? Sige. Amo mo tingali ka? Abi na ko maghuwat pa ta. Kanting ka? Usa pagi kinahanglan. Ang balde. Kuang balde. Usa pagit. Kandila o puspuro. Kandila? Ano may kandila mga G data na day pangajian pa na siya? Tuwa nas librito nakabutang kung unsaon ni Don Andres paklibang sa kanting. Na dito? Nan! Sige lang, kay pabasahon niya. Tika, kwa, diyon, dali! Sumakanay. Ay, Lord! Paghaling na din, habi kay... Happy tayo mo maghugas ni Andoy ang kaldero, oh. Para makatakang dayon. Eto na ko. Nay. Ano? Si Helen ba? Oh. Nisulti na ako nga nagduha-duha daw siya sa pag-atubang ni Sir Marlon karon Domingo. Kasi may nag-ingon. Si Helen good. Lord, nanao. Ika na nagtapangan ha. Helen?
Helen, Oh, Nay. mari ka dito. Ano naman, Nay? Sa Domingo ba? Mori man si Sir Marlon. Atubangan na lang na day, uy. Bahala na lang, good. May gusto kag sawa. Gisulti si Andoy ni mo? Eh, mo lagi po ni Andoy. Nagduwa-duwa ko no kag atubang ni Sir Marlon. Yang mori na diri sa ato ambay. Atubangon na lang gina nato day kay isu kay agaw na nato. Ayun lang gud nato pagtagad na lang gud. Ang nagkaguloy, anong sig pagkusmod? Atubangan na lang. Pagkitaon nato sa atong maayong pamatasan. Oh. Mamang ka. Atubangon ko. Ay, Ang may gili angay buhaton day, aron way gugot. Pero Nay, pasidan ilang daan sa tatay na nga. Di mag-apil-apil ba kay? Basig mo apil na sa to siyag tabi, pataka lang rabatog tabi. Ha, ikadlok ay ni ako. Sa una lang, magpakita niya to siyag paglaban ni Sir Marlon. Mura ba gyud na siya? Alagi ka balaka, na ako. Ako'y mahibaw. Ma'am, ayun na ma'am. Sana doy. Ato na to ma'am. Paring, asa mo? Adto mi sa ilang turina man no. Nami importante tuyo dito. Kalayo ko na to. Nga, kilom-kilom na ba? Ay lago ka balaka man no. O balik ra lagi dayon mi. Dula lang jud kay ko importante tuyo dito. Nya, diri lang sa ka ha. May bawra lagi unya ka. Ano? Mon, unsa man ka diha? Ha? Kaya mga ta. Ay, akong gihuwat ang pagsubang sa buwan. Antod karon akong gapon subang. Isubang na oy. Di mo na buwan imo. Sa ka sayo pag galing gabi, karon tagtaod na lang. Hani diri kay mga na nata. Na. Kali unay kaon di ay. Akong gutuma ay. Tutuwat lang ko diri kot. Dugaya mo subang ni adlaw. Adlaw naman noon, buwan na ay. Gaon na mga adlaw. Kana asa kay tumusubang ang buwan bon? Pag yun. Buang na lang ka ginangad-hangad diha. Ang buwan karon tuwa sa Alcoy, tuwa sa Silangan. Mayabag man tingali ka. Ay ko pagdali ko, excited ra kay ko eh. Kaon na din eh. Kulbaan mo guban. Kulbaan. Grabe kulba sa mundugan ka para gud. Tawa sa ka sa. Ay na lang oy. Ano Ikaw ba muingon ka wa ka gutuma? Wala ba kay paniud to? Ako isaan ni mo ha, manglarot na imong buhok pas mo ha. Bahala ka, maparehas kita. Ha. Pas mo din mo ah. Unsam day ni? Di mo na pas mo. Tipos na mo. Sige na ba? Ano to? Ay kabalaka ko, di pa ni mapas mo ni lawasa ay. Sus, ginuog sa usa ka tuig pa wala kaon-kaon. Di kini pas mo. Ay lagi paghangad-hangad din na. Tuwa sa Silangan oy. Asa silangan dapit? Bi. Ato lang yun ko anong bi kay mo abot na ron to si ma'am. Ano na Oh, kanding ganti, dan? pasakal na to dan. Ding ay patatag. Up. Up. Up ting up. Uy, unsa man ka din na oy? Agkay! Maon siya ta. Naragot akong gatang-atang ang buwan mo sa ilo niya. Sa ilogod, sa badya oy. Sige na, mintras pa mabot si ma'am. Nga ano na ta, sige. Lagi oy lagi. Ayo. May
May gabi, Bon. Bon! Kasi ang paman na si Mama pa rin! May gabi. Hey, ma'am! May gabi, ma'am. Kata, ma'am? Ang buwan. Ay, natural na ng buwan niya po. Bon! Ay, mo ito sa inyong break. Wait! So, asensya lang. Di, pasal ni mo sa sabon. Ano mo ito sa Di siguro maayong nga niya ka sa mo pag panagsabot. Okay na ma. Ato sa kasagawas. Sige niyo sabutan, ma'am. Ha, kasasitador sa nimo. Ito yung kawas ko. Hoy, asensya lang day ha. Ikot sa pusi. Likod ko ha. Ikot, ma'am. Ikot, ma'am. Natakdol na gyud. Sige, suwayan na to. Bon! Kandila. Puspuro og kuwan katong hanig. Kandila. Kuha. Mon. Tanawa ba ugwa kay mga tao? Kuwan, kandila. May tawa. Wala. Mon, daguti. Magkandila naman tayo. Naan naman tayo suga. Diha, oh. Si Librito. Lahi ng suga, lahi ang kandila. Pareha naman gabog haya. Ma'am, okay lang kandila. Buhato na nato. Sige, buhatan na, Bon. Mag-unsa mo. Simon. Urus mon. Ang kanting tingilig niya makabuhi. Ato. Wah. Sige na. Kuha ng sako. Patawin ko. Kinsa imong gilili di ba? Sila good. Kinsa gud? Siyang parong si Andoy, ganihara man itong nalakaw. Wa pa man gyud mauli. Bitaw no. Ganihar man to sila pamagid mga abot. Mao lagi. Layo ara ba ato bahay?
Mapason ko bala ka, ano? Oh, kuyo bala hinaw tabay. Ay, ayaw eh. Ayaw eh, pabuto lang yun nato, bay. Sa... Lakaw.